Ako si Bradix. Ginaingon, ayaw buhata ngadto sa uban ang pagbinuang, kay lisod nag ikaw ang sumbalikan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Gwapuha sa kong uyuan ha. Asa makacho? Papa, mangitag chicks. Grabe ha. Chicks gihapon tayo. Bisag, wanggits na. Ayaw anak, Bradix ha. Way unay ha, pag-upang kong tabaya ka. Kalimot, ang dugo nga naglatay sa iyong kagatan, mausap ang dugo nga niya naglatay sa kong kagatan. Ha? Hinumdumi na. Sa ka ba Bradix? Asa ba ito ko tayo? Kay, muuban ko ni mo? Mangita lagi, chicks. Nung sa ka ba? Di man noon ka mo tuo. Hi, Lisbeth! Ay, hello, Bradix. Kasi ato. Ulitaw ko. Daga ka. Siyempre, mamisita ko ni mo. Okay ra? Unsa ka diha? Ha? Mamisita ka na ako nga ganiha pa man gani kong nakakita nimo nga doon na kay giagbay-agbayang babay. Unsa man ka? Ako ra tong giagbayan. Pero, dito na ko uyab. Pa diha oy. Ikaw, Lisbeth, ang akong gusto. Sure da, Bradix oy. Gipanguyaban ba yapod ko sa imong uyuan ay? Ha? Kasi mo yun na. Kinsa pa? Edi si Joram? Yo. Iyata na ng Lisbeth, oy. Kay bagay ming duha. Pulos may mga batanon. Kiat bing naong may. Ayaw na pagkumangkon. Ay, nakaunaman kong panguyaban taong Lisbeth. Imo sa siya panguyaban. Sa ka bang ngitag lain, oy. Do. Slaaya ni mo tayo, tiyo, eh. Tuyo ka karon. Klaro Iyata ka. na ako siya, eh. Sige na, please. Okay na. Ay nag-guol-guol diha, Bradix. Uyab na ta. Tabi. Gisugot na ko ni mo, Lisbeth. Hala, loading. Huwag ka kasabot. Salamat, Lisbeth. Wapikay ko. Bay, Bradix. Mm. Ay kay palabi, bay. Imo naman lang tanang babae din sa tundapit, bay. Isang taong ka ba, Henry? Huwag ko'y mahimo, ana. Dihang ako silang ipanguyaban. Lamang kong gisugot. That means, nakagusto po sila na ako, di ba? Pero, klaro yun, bay, Bradix ba? Klaro ba? Saman. Nga puro sila na binuang imo, ha? Ayos, ana ba, Henry, oy? Pulos binuang good taon, dili, oy. Ay, sumagod si Christy. Ha? Si Joanna. Si Mitch. Ha? Di ba? Kunya si Juanita, imo lang sa gibiyaan. Ha? Oh, gibiyaan lang mo pinakalit. Wa mo Luoy kayo si Juanita. Wala mo mikmita. So, what you may klarong closure ni Juanita? Kung samantawang ka, oy. Kinahanglan ba gyud ay by Henry nga kung pul-an na ka sa usa ka relasyon, manangit pagyud ka? Wala na mausuro noy. Ang usurong panahon na ghosting, pagrani ba? Uy, okay, kakwapa niya. Karon pa mong kukita niya sa among tapit. Ila-ilahon ako siya, be. Hi! Ako yung asali mong bagwis, be. No, thank you. Makaya raman rin ako. Daan naman ni. Ako na lang. Dagang bitbit ko, maglisod ka. Sige na. To refuse an offer is a big insult, di ba? Sige. Salamat ha. Bradix. Just call me Bradix. Magaling Ikaw? kang kupal ka. Bago di kang boarder sa boarding house ni Noy Aying? Oo. Murag unfair man. Nagpailan ako nimo pero huwa man ka nagpailan ako, Miss Guapa. Ivy. Poison Ivy? Oh, careful ka. Makahilo ba ako? Henry, asa na may update sa mga amigo, uy? Wa na lagi na siya magpakita na ako. Buhit pa to? Nakalag na. Maudi ay, nga wa na ko makakita niya. Ang iyang gibuhat sa una niyang mga uyab no.
Yasang gibuhat rin ako. Sagdi lang. Musumbalik ra niya ang tanan niyang gibuhat sa mga babay. Bradex, unsa man ka uyab na nimong bag-ong border ni Ayeng. Haha. Uyab kay na nako, ma. Haha. Ganong kadlawon man ang mauli bayhana. Unsa man day ang trabaho, ha? Wa ko mahibalo, ma. Unsa? Wa ko mahibaw ba? Anayabag. Uyab mong duhaon niya, wag ka kahibaw unsang klase ha sa pagkababay. Usa ko kababaeng bayaran. Unsa? Nya karon nahibaw na ka. Biyaan po ko nimong pinakalit. Sama sa gibuhat nimo sa mga nangagi nimong mga uyab. Okay. Okay na ko. Total, lamay daghang lalaki. Wa man ka na ginusara, gwet. Pero Ivy, ikaw ang babae nga akong gihigugma. Oh. Ikaw ang babae nga gusto na kong pakaslan. Salamat kun mao kana, Bradix. Nakadahay ko nimo ana. Ivy. Pagmagon, ikaw na gyud ha. Pastilan ng labuan man ko nimo nga sa kadagas mga chicks nimo. Nalabuan siya ko. Unsa man ka ti? Dalimot ka? Mga mundragon gud ta. Dragon. Mundragon. Dragon. Pero, kana sa Ivy nga mo uyab, mo ni pinaka-the best ni mo uyab sa. Tempa. Ganun nakasulti man kanana o yun, ha? Ano man? Mas the best kayo para ako. Ha? Ganun lagi? Nakagamit ko niya. Uy, mas ka na miya mo dag. Sex. Unsa? Nganong masuko man ka, uy, Bradix? Nakahibaw naman ka unsa kong klasiha sa pagkapapay. Pero Ivy, kuya bandang duha. Imo ba yung gibagabit si Tiyo Juram? Wa man ko mahibaw nga imo dahil sentiyo. Dako na siya gibayad nako moong gisulit na lang sa dakong akong serbisyo nga gihatag niya. Oy, wa din na ayo imong uyab, Bradix. Ingon mo nga pakaslan nimong bayana. Pakas lang ilunta nako siya by Henry. Pero, Pero unsa man ha? Na-discourage ka? Kita nagkakatapat mo no. Kanya to sa kadaghan mo uyab, no? Kalitan mo biyaan, kalitan kagkawagtang. Di nagkampakita nila. Mura kag nga wa ka memutang nga misuri-suri sila yung kalibutan. ay, bahala na lang by Henry. Pakas lang yun ako si Ivy. Ug human sa mong kasal, dili na ako siya patrabahoon. Putlo na niya ang iyang pagka-Magdalena. Magdalena, nung problema. Alam naman natin na dati kang nena. Sa iyong amay, kaway prinsesa. Ano'y aying, may gabi eh. Hoy, no. Bisa ni mo. Siya to. Si Ivy ba noy ba? Nagpahibaw to ni mo kung asa siya? O usa na naman kasi mana nga wa na ko makakita niya sa imong boarding house? Kuan, Bradix. Blorga naman kung to siya sa Amerika. Oh, unsa? Unsa yung Amerikano eh? Kaslo naman minoy. Ha? Oh. Uy, ambot ninyong duha, eh. Uy, klaro ninyo, eh. May apam naman ko siya, uboy. Midaan niya dito sila yung nasod. Unsa? Dili! Dili, kini angay mahitabo! Dili! Ito'y kwento na isang babae. Tulog sa umaga, gising sa gabi. Nganong muhilak man kadong Bradex. Tan ko, ma. Gakalit lang wan nagpakita na ko si Ivy. Aw sakit di ayong. Masakit kayo. Huwag na siya nagpahibaw na ko nga. Mularga na siya ka Amerika. Oh, sakit, oy. Pastilan, Bradex. Kanang gibati ni mo nga kasakit karon. Mausa na gibatis mga babae nga imo lang gibiya ang pinakalit dong. Kanang gitawag nila, way tarong closure ba? Way tarong nga panagbuwag. Gusteng. Gusteng ang tawag ana, di ba? Murag kag talag nga dili na makita. Gusteng. Ma. Nang biglang mapalakpakan, may mabagal na kata sa maliit na entablado. Ay nakita ko na, ako'y nagtaka, nagtanong, nagkamot. Bakit siya sumasayaw na sapatos lang ang suot?
kapait, kasakit. Pait kung sakit di ay ang bation kung mag-ghosting ka. Bago ito magkasama ang kaagi ni Bradix, dinining tulumanon. What's the style? Ghosting is style.